So good day na to mga kalagan no. So ubanimin ninyo sa inyong pagtagad mga kalagan kay for today's video mga kalagan kay mamalita o ganang panudan hapon na mga kalagan no. So mapalita o nya magluto ta sa ato ang putahe para sa atong panihapon mga kalagan. So daghang salamat sa inyong pagtambaya og manglakaw ta mga kalagan sa merkado publiko diri sa Kugon Tagbilaran mga kalagan og salamat ninyo sa inyong mga suporta ginagmay mga kalagan no, sa inyong pag-like, comment and share sa ato mga ginagmay mga laag mga kalagan og ara sa mi manglakaw sa mga kalagan og ara sa mi. I will love you all. So nata diri sa Kugon Tagbilaran mga kalagan no. So shout out ta sa mga malabian sa ato ang video mga kalagan sa atong kamera mga kalagan no. So nata sa mga alas 3 sa hapon mga kalagan. So tara ubanimin ninyo og bisa gol lawan wa yan wala maghabitat man sila apel ito dili apel bago jeep pero na oh wa so shout out ko sa number 2175 no. So nakita na pod me. So ara sa mga kalagan hinahinay sa taga-ginod kay mapalita og panudan. Rexy! Shout out ko sa ato mga silingan diya no. Kalagan no naman tay mga kaila diya mga taga Kugonians mga kalagan dito sa Kugon Tagbilaran. So ato ang entertainment mga kalagan o ato nga tambayaon sa ato ang maayong pagtagad mga kalagan no. So shout out ko nila no sa driver diha o mga driver diha nga gatanaw po nato no. O sa ato mga kaila diha nga trabaho mga kalagan naning kakay sa matag adlaw mga kalagan no. Shout out inyo. So tiwas ta o sana doon atas Kugon Merkado mga kalagan. Sana suito aning lugar o mga taga Kugon no, sayo din sila aning lugar. Og sa diha mga kalagan no. So mainitong hapon na to diha no. So niabot man ka ning videohan mga kalagan no. Palihog lang kog like, comment and share na pod mga kalagan no. So shout out ko ninyo sa mga malabyan sa ato ang kamera mga kalagan no, og malabyan mga kalagan no. So daghang salamat sa inyong pagtambaya diha. O kumusta naman mo diha mga kalagan sa mga patagsa-tagsa na itong panginabuhi diya o mga lakaw sa ito ang panahon. O gari na kay doon na ta sa wheat market mga kalagan. So na ta sa wheat market mga kalagan. Ang ngita ta panudan na ni lugar. Survey, ano yun? Survey! Sa kilo are. Yatay posit mga kalagan na gikan pa sa ato ang kasi nga na ni gusto ha. Oh, shout out to ni Ma'am Rufa Gutierrez no. Kailangan tindahan diri atong gipalitan. Yang tindira nga news na mo dire. Oh, ang ilang tindira din nga miyos mga kalagan. Oh, so News sa Kugon Market. Kala no? Tindira na wala uban mo na vlog. tanawan nila mga isda mga kalagan ug ilang mga gwapa liwat sa tindera. Ano yan. Hala oy, ano ka matanaw ta sa atong kuan ug parawag sa mga anong kanang vlog. Tanaw mi Dara, salamat. Ari mga kalagan palita og panakot ni manang ang tindahan.
mantika. Toyo. Hindi. Ako nagising niya kami. So, mara ng mga kalaga no. So, pagkaman na ni manghuli na ta. Gano so ade ara sa kapalit ata sa ato ang angay panudan nato karon so magadobo ta og nokos mga kalagan so pabuta sa next video mga kalagan sa ato ang pagluto ani mga kalagan o kung sa ato ang pamaagi mga kalagan o daghang salamat sa imong pagtambaya o pagtanaw sa atong mini vlog mga kalagan o love you all. Nakoy gidala. Oh, love you all. Bye. Until next vlog mga kalagan o anak ra. Hangat ako.